Single mom, dili na siya sayon kung ato lang yung hunahunaon. Dili kabayran og salapi ang ilang kahago nga ilang gigahin ngadto sa ilang mga anak. Mao na nga daghan og mga single mom nga puno sa mga pagtamay, kasakit ug mga istorya nga dili unta angay nila nga madunggan, pero subok ay nga palandongon ila kining natagamtaman. Dili man mahimong perpekto ang usa ka single mom ngadto sa ilang mga anak, pero sila mao'y mahimong hero alang sa kaugmaon sa ilang mga anak. Labi na to mga single mom nga nag-provide sa ilang panginahanglan ug wala nila kini gihikawan sa ilang kaugmaon. Single mom, isang malay nakakita sa likod sa imong luha na agihapon ng paglaong likod kang akuskan. Wala